Hello, maayong buntag sa atong mga kaigsuonan nga padayon nga nagsunod sa programa sa Media Community Broadcasting Network. Aniya sa inyong programa nga Pure Binisaya, ang programang Lintunganay, ang inyong tigsibya si Reverendo Padre Rene Infinto dinhilang sa Media Community Broadcasting Network. Usa sa mga isyu nga atong matalakay karon ang padayon nga pagpuos sa mga naggamit og druga sa atong nasod, ang nagbaligya o ang nagamit. Maayo man ni nga programa sa atong Pangulo. Gani, daghan gani natong nailhan nga amigo nato nga wa nato makiti nga nagamit apan karon hibaw-an nato nga nagamit. Unya, usa sa mga ato ang makitan o mahibaw-an karong panahon mao ang iyahang proseso sa kontra sa pag-implementar o pagig-away laban sa droga. Nganuman tungod kay ato nakita nga ang gipamatay kanaraman pong mga sibilyan, na mga pobre, nga naman di ba nato sugdan po pag puo ang kanang naa sa mga dagkong posisyon. Nga man ang dagkong posisyon kasuhan lang o kining mga pobreng tigtulak, tigbaligya o tiggamit, maoy patyon. Kung ato ang balikan sa libro sa Henesis Kapitulo 2, atong mahibaw-an diha nga ang tao gihimo sa Dios o gitagaan niya og spirit hangin nga kaginhawa o espiritu o ruwa or nefes nga pinaagi niya na ang tao gipaambit sa Dios sa iyang espiritu aron ang tao makailaon sa higugma, makailaon sa kamatuoran o makailaon sa ang hostesya. Nga kung ang tao kaila og gugma, iyahang sundon ang matuoran ug ang hostesya magpatigbabaw nga mao ay pinaka importante nga armas aron makabot nato ang tinuod nga kalinaw. Pero tungod lagi sa ang tao na takdan manggod sa kinaiya sa hayop nga igo lang siya makabasa og gugma apan wala siya kaila og ikinabuhi ang gugma, muna ang tao may padulong sa kinabuhi nga walay kamatuoran og maoy hinungdan hintaas ang inhostesya nga mao na ni alintunganay karon, mao ni lintunganay karon ang mga paggamit sa droga, ang pinatiyanay karong panahona, mao ni siyang lintunganay tungod gani kay wala man masunod ang espiritu sa gugma nga gipaambit sa Dios kanato. Kung atong naon ang pagpatay og tao gihimo po ni sa Dios sa karaang kasabutan, labi na katong pagsunog niya sa Sodoma o Gomora, ang iyahang pagpadala og tubig sa panahon ni Noe. So iya pong tugutan nga ang tao mapatay o ang tao mamatay aron nga mutunhay ang hostisya
aron nga ang tao magkinabuhi diya sa hostisya o kalinaw. Pero sa panahon karon, ang alkontra mahitungod sa droga, dili siya maoy basihanan ang pagpatay, kundili naamantay mga rehabilitation, naamantay mga prisuhan, ipasulod o tagaan siya o eksaktong pag-atiman aron makarecover siya siyang nabatyagan nga kahimtang o siyang pagkalulong sa drogas. Ato ning mingon taga dako tagasto kay nagwa man sa sugoa pagdurugista. Mao ni alintunganay sa kakulangan sa atong gobyerno. Mao ni alintunganay sa grabeng korupsyon. Sumagod dis Masbate. Ang Masbate ato bago makita ang korupsyon din sa Masbate. Kay kuno pay korap ang mga naa sa gobyerno Masbate, di pud unta matakdan og korap kining taga Masilco. Tanawa ang Masilco hangtod karon malulong wa gihapon sa lubog gihapon sa utang nga mo hinungdan nga lisod kaayo ang kahimtang, lisod kaayo ang magpuyo sa kabukiran tungod kay imbis nga mopalit og mga pagkaon nga ilahang ikasuporta sa usa ka semana nga panginalas pamilya, dili na hinuon nila magamit ang ilang mga ref o preso mga pagkaon, mga donut lang tungod sa dili tama nga serbisyo sa paghatag og kuryente sa electric cooperative sa Masilco. Mo ni ang lintunganay, no? Mo ni ang lintunganay sa corruption sa Masilco nga daghang mga pamilya sa kabukiran o daghang pamilya sa makalungsuran nga nagubaan og mga appliances, nasiraan og mga appliances, nahotdan og budget kay ilabay nilang ilahang mga pagkaon o ilahang business kay skindi, ilabog na lang tungod kay dili tama og gusto ang serbisyo sa Masilco. So usbon ko lintunganay sa korupsyon, no? Kining drogas karon bunga ni sa korupsyon, kining dagas Masilco karon nga dili permanente nga sa kabukiran, muni ang lintunganay sa korupsyon. So dili ni sulbaron pinagi sa haras nga pamaagi. Irespeto nato ang kinabuhi sa tao ug ato ang tan-awon nga balaan kining kinabuhi sa tao, kay gitugot lamang sa Dios sa karaang panahon ang nga mamatay ang usa ka tawo tungod sa ilahang pagtalikod sa Dios. Apan karong panahon na kikinahanglan nga ang tawo mamatay, ipahamtang ang hustisyang kamatayon. Dili siya kamatayon nga walay proseso nga agian. Pila na bas Masbating gipatay karon tungod lang sa drogas? Pila na ba ang nagsurrender sa Masbate tungod sa drogas? O maka-assured ba ta katong nagsurrender sa drogas? Matagaan to dakong pansin sa gobyerno aron nga fully maka-recover sa siyang pagkalulong sa drogas? O di ba hinuon nga ang mga surrendere pipila ka semana o buwan mao nito makit-an nga nakabulagta sa kalsada o gipatay na tungod kay nailhan nga durugista. So ang tan-aw nato ang unta ang pagsulbad sa drogas may proseso nga sundon. Dili angay gamiton sa kasug og haras kay ang kinabuhi sa tao balaan og ang Ginoo lamang ang nagtao naghimo og kinabuhi, naghatag kinabuhi sa tao og ang tao lamang maoy kanang hulagway sa panagway sa Dios, samas panagway sa Dios. So kinahanglan nato ang ilod ang tao nga balaan usab og dili nato basta-basta nga ato ang buhatan sa ingon. May susbate siguro
ang taga lungsod sa Masbate, mga lungsod o testing pod kini po nga atong tubig sa Masbate kun atong tanawon. Usahay ang agas tinaw, ang uagas lubog niya mo testing mo stock og tubig sa inyong mga sudlanan. After 2 days inyo makita nga ang baho sa tubig sa marag baho sa basakan. Sa ato pa wa di ma-filterize sa ato ang mga ato water district dinhi sa Masbate. Ang epekto ni ana, so magkasakit. Ang uban no, kadaghanan magkasakit sa lawas, panit, uban magka-iske o magkasuka kalibang tungod anang tubig na dili limpyo. Lintunganay gihapon ni sa korupsyon, no? Lintunganay ni sa korupsyon. Mao bitaw nga di dato makabot ang hustisya samtang ang korupsyon dili mahunong. Di na to maangkon ang pagkinabisto nga gugma sa matag usa kun ang korupsyon anaa kanato. Gani karon kung tanaw nato baya gi-schedule na sa Agosto 22 ang peace talk sa Partido Komunista NDF, no, National Democratic Front of the Philippines, o ang GPH, Government of the Philippines. Ang tuyog tumong ani makahusay, magkasinabot sa tamang pagkasabot aron nga maangkon ang kalinaw sa atong nasod. So nindot ni siya nga dagan, no, kay ayuson wag tangon ang drogas nga mao hinungdan sa dahang kriminalidad apan usbon nako pagwagtang sa drogas unta naas proseso ang paghimo. Kini pong peace talks nato, labi na ang peace talks nato nga gisun nato ang kanang CASER, kanang Comprehensive Agreement for Socio-Economic Reform. Usa man gud problema sa atong nasod, nangambisyon ta og usa ka sosyal nga nasod nga wa ta mag-agi og national industrialization. Ang maayo man gud sa gikan sa basic nga ekonomiya sa usa ka nasod mo angat ngadto sa national industrialization. Pagkahuman una pa ang sosyal nga pagsulong. So kung dili ta mo agi og national industrialization, ang resulta dili yun perfect ang sosyalismo nga iduso sa gobyerno. So dapat na national industrialization bago ang sosyalismo. Kung kita daw nato din sa Masbate, daghang mayaman sa Masbate. Pero tungod sa di maayong sistema sa Masbate, ang mga dagkong negosyante nag-invest to anas laing lugar. So maagod ang media sa Masbate, ang media halos pilar ba ang media nga usbong sa Masbate dahil kuluran kini sa politika kay mao man kini hadlang sa practice sa corruption sa Masbate. So ipit gyud ang media sa Masbate. Although ato pasalamatan nga bisag naas media ang Masbate na mga local media wa mangoy banta sa pagpatay o paghulga o harassment, pero ang hinay nga pag-usbong sa media sa Masbate bunga kini siya sa politikanhon nga pagdepensa sa mga korap nga mga politiko sa atong probinsya sa Masbate. Atong matawag nga politikang depensa tungod kay daghang media ang hinsulbong sa Masbate di man makapadayon tungod gani kay naay siya'y babag, ug ang babag nato mao ang kining mga lokal nato nga mga politician nga
Mao'y hinungdan nga ang atong media digi siya mahimong ah, ma-exercise ang freedom to express, freedom to speak, freedom to expose. Kay usa magunta sa trabaho sa media is expose, impose, and oppose. So, mao man ni siya ang kuhan. Kung siya nakita nato sa community, nga maot, oppose. Kung unsay gitago-tago sa mga tao sa gobyerno o sa mga private na tao naka epekto sa komunidad, expose. Ah, mao ni siya ang mao kini ang mga trabaho sa media. Og naapoy ang Praus Media is to announce, i-announce nato ang maayong tumong sa gobyerno man o individual, ato i-pronounce ang ilahang mga nahimuan o ilahang mga paningkamot, i-denounce nato ang ilahang mga kasaypanan. Mao man ni ang trabaho sa media. Apan usbon lagi nato maglisod ang mas bati practice ni nitong ganit pa napata sa pagpahigayon o napata sa sulod sa framework sa usa ka corrupt nga sistema. So muna lintunganay. So ang lintunganay nato ang mga mas batinyo dili gid mo angat ang ekonomiya og maayo, ilabi na ang mga gagbayng negosyo nga nagsalis kuryente kay ang masilko dili may pagkaserbisyo. Dili po nato masaligan ang tubig nga nagserbisyo sa water district sa Masbate kay atong makita nga di siya limpyo, di siya safe. Di po nato mapalambo ang medyas Masbate mintras na pay political nga maniobra sa sulod o sistema. So munilin tunganay nga Masbate kung kita nato medyo atrasado kumpara sa bang probinsya. So muni ang lintunganay sa ugat nga korupsyon sa atong probinsya. Mo na ang kadaghanan sa atong mayaman sa Masbate nag-invest og bang negosyo sa laing probinsya. Ton kay mas malaya o mas comprehensive ang ilahang pag-implement silang programa, ay ilahang mga negosyo dito sa ubang mga o ilahang mga tigpatigayon, no? Atong mga tigpatigayon sa ato ang probinsya na buwang na. So kami din sa media Community Development Broadcasting Network, padayon mi nga misulong no, sa usa ka espiritu sa matuod nga media nga di nato kilingan ug wa tay suportahan ang tumong sa Media Community Development Broadcasting Network nga kinahanglan nga itutok ang mga mata o ang mga pulong sa katawhan nga angay nga respetuhan kay sila hinimo sa mas panagway sa Dios. Nga dili ni walay usa ka tawo nga magpanamastamas niini ug wala po yung tawo nga moabuso niini ug wala po yung tawo nga mudaog-daog niini tungod kining tawhana gihimo sa mas panagway sa Dios. So ang programang lintunganay nga kabahin sa programa sa Media Community Broadcasting Network naningkamot siya nga matagaan o tama o gustong pagserbisyo proseso ang atilingban. Magbabalik ang programa lintunganay sa pipila ka minuto nga pagpatalastas.
Danao Placer Dental Specialist Clinic with panoramic and periapical X-ray and Catherine Dental Laboratory. Specialized in general dentistry, oral surgery, and orthodontics. Danao Placer Dental Specialist Clinic is owned and operated by 2nd District Board Member Dr. Dennis S. Placer Ayos ba tayo dyan? and City Councilor Dr. Laila Danao Placer. Danao Placer Dental Specialist Clinic is located at Market Site, Barangay Pating, Masbate City. Programang Lintunganay sa ato ang usa ka oras nga programa nga maghisgot og resulta o lintunganay sa kababayan. Usa sa mga likadlokan nato sa Masbate karon ang umaabot nga kining mga eleksyon, no? Usa man ning eleksyon ang kahadlokan. Tungod sa eleksyon man god mo resulta mo guwa man god ang pagkabahin-bahin sa mga Masbateño, sa Pilipino gani. Kinsa may nagtudlo sa mga Filipino nga mag-inilugay og posisyon aron nga mag-inilugay sa posisyon ana ang pagkabahin-bahin ug wala na ang kaligod. Mao man ni ang resulta sa programa nga gilunsad sa Pilipinas. Ang Amerika dili niya gusto nga ang Pilipinas mahiusa. Kay kun ang mga Filipino magkahiusa, dili gyud makagunit ang Amerika sa Pilipinas. Ang gihimo sa Amerika, gitudloan ang mga Filipino mahitungod sa paggunit og posisyon sa mga komunidad. Unya iya pong gitudloan unsaon pag inilugay sa posisyon nga sa pag inilugay sa posisyon ana ang pinatyanay, ana ang pagkabahin-bahin bisan mismo sa pamilya ug anaa ang kriminalidad. Nga tungod kay mga Filipino grabe gid ilahang pag-admire sa Amerikano, ilan ning gisunod nga munito naabtan karon ang mga Pilipino nagkabahin-bahin ug digin magkahiusa tungod gani sa pag-inilugay sa posisyon. Labi pa gyud kay giduso sa Amerika nga ang mga magot og posisyon sa gobyerno na ay mga sweldo ug dunay mga allowances. Mo na resulta nga daghan gyud ang mo mandagan og posisyon bisag waay kwalifikasyon tungod sa pribilehiyo nga iyang madawat, ang sweldo, ang allowances ug uban pang mga activity nga maka-income sila. So ang resulta ni ani mga igsoon mao ang korupsyon. So ang dako naghisgot ang korupsyon ganina. Ang korupsyon mo nilintungan ay sa gitudlo sa Amerika sa ato nga mag-inilugay sa posisyon. So, kung atong balikan, ang pinatyanay, ang kriminalidad, ang drugas, ang pagdili may serbisyo masilko o drinking water district, lintungan ay kini siya sa korupsyon. Nganong may korupsyon, ang korupsyon sa lintungan ay pod ni siya sa gitudlo sa Amerika sa ato ang mag-inilugay sa posisyon o magkabahin-bahin ta. Sumagod ang Pilipinas, pila ta kabahin, pila ka political party ang Pilipinas. So, wag itay puwersa, kaya nakabahin-bahin man ta. So, bunga o korupsyon. Sa bago sa Pilipinas, pila ba ka relihiyon ang ipada sa Amerika sa ato din aron siraon ang kaisipan nato. Gipada ang mga missionaries sa Amerika des Pilipinas aron nga ang kinatong kabataan ilahang dadon sa fellowship para sige praise the Lord o nga atong kabataan dili ma-influensya
sa politikanhong pakigbisog against sa mga corrupt o sa mga foreign nga mga investor o business multinational sa Pilipinas. So tanaw ni mga missionaries karon sa mga missionaries church ay gikas Amerika naas mga eskwelahan, high school o college. Ang ilahang tudlo para kuno ato mga mga estudyante dili maadto sa drogas, dili maadto sa bisyo. No kana pangduharan lang nga tutok. Ang ilaging tuyo og tumong ana na kining atong kabataan di na ka mao magrally. Kung mo tas ang tuition, di na ka mao magrally. Di na siya kahibaw nga ang aroroy giguba na sa Pilibinira. Aron di siya kahibaw nga ang isda mas batikan hurot-hurot na sa mga illegal fishing. So, ang mga missionary churches karon sa Pilipinas nga di apos masbate, wala ni makatabang sa pag-abli sa kaisipan sa kabatanunan unsaon na to ang pagkabuot sa tinuod nga independent tinuod to nga kagawasan no. Ni makatabang unsaon ang mga Filipino nga iya makabot ang tinuod nga independence spirit sa iyahang kaugalingon kay giparalyze man sa mga missionary churches nga sa Ginoo na lang salig. Giguba naman ang bukis aroroy, ma'am, pastor, sister, bahala ng Ginoo niya na uy na may isda sa buwa mo, sister, kay sus illegal fishing ay bahala ng Ginoo niya na mali na siya. Kay kung moingon ang Ginoong panalipdan kaniya, iya kang panalipdan. Pero kung mo patunga kas karsada o may bus nga danga-danga, di gid mo yung Ginoo sa imong padaplin na may bus nga tali abot paligsan ka, dili ginamo yun ang Ginoo niya na. One time I will tell you a story. Padong ko sa Burias. Gipadakos obispo ngadto kay mag-lecture ko sa training, lay minister training seminar 4 days. Diha pa lang mi sa baybay kanang huyop sa hangin mulagpot ng basurahan. Nagpabala sa Ginoo nga sakay ka, dagko ba yung bawd? Kayo, ang hangin o kusog na. Kanang muhuyop ang hangin, katong mga thermoses, gifile, mga tumbag, yun to. So pasidaan dito sa amos Ginoo nga, dagko kining malod, kay kusog ang hangin. Nanakay mi. Kaya ako po, sakay yugod, kay dili total nga malono, di man akong pambot. Ako gitong mission nga mga to kay nakaschedule ang lay minister training seminar. Sa laod nami, patabok na mis balino padong sa Burias, tunga-tunga kay nagbabag ang pambot. Kusog na kaimbawod, mukiling-kiling ng pambot niya, mukuto pag yun. Ang akong babae kong katapad, hingkuha siya grosaryuhan. Siya grosaryo. Unya, kanang muhapak ang dagkong bawod, unya mukuto ang pambot, muorong siya grosaryo, niya mutanaw sa ako. Ako po muling isiham smile po ko. Mga kaupat ni higayon, suko siya skuha. Kay wag to siya kailangan pare ko. Nano katawa man kadong. Iya gimas batin nyo. Nano kay nagkuro katawa kada nunoy. Nagbuli ka sa pag ampo sa Dios kay kada kita mag-abot dito sa Burias. Ako sa giingnan, nay bi sa pagkanapo ta magrosaryo diri sa laod nay di na gini mo dili na gyud nimo mulinaw. Ato lang isalig ni sa kapitan sa pambot nga maay iyang pagda aron maabot ta sa baybay. Kay didto pa lang ta sa Pernay kipahimat nguna tas Ginoo nga dagko ning bawod kay paghuyop sa hangin ang basura manlagpot, ang thermoses mga tumba nagpasabot nga kusog ang hangin so dagkong bawod nanakay magyuta. Karon ina ta sa laod magpagul pahilak-hilak ta pa sapit-sampit tas Ginoo. Mali na siya. Dili sa ingon ana nay. Sumawa po ni sa ato dapat mga estudyante karon we have to kinahanglan nga iyang balikan ang historyang tinuod sa Pilipinas nga ang Pilipinas gisakop sa mga Kastila, ang atong mga papa ug mama, atong mga lulog-lula ni adto ilawom sa balaod sa Kastila na kung masayop atong lulog-lula ni adto latoson siya og usa ka bakid means
ang usa ka bakid 25 ka gantang, so latoson ang atong papa og 25 ka latos kung makasayop. Unya kinsa may magpahimutang, kinsa may magpahigayon aning 25 ka latos kung makasa siya sa balaod sa Kastila? Katong mga fraile, katong mga pari sa nga Kastila, maotoy mo pasakit. Muna ang mga tao ni adto dunay kasuko sa simbahan ug dunay koy kasuko sa mga Kastila. Mao bitaw nga nagkahiusa sila human mamatay si Gumbursa, nagkahiusa sila gitukod ang katipunan aron ilang wakasan o taposo nila ang pagpanakop sa mga Kastila sa Pilipinas. Unya ang Kristyanismo nga gidaas Kastila sa Pilipinas nagikan sa Roma usa ka piki nga Kristyanismo. Kay pagano maning Italian tong panahon ang Roma pagano maning Roma nga mao gitudlo po gusto ang ari mabitaw hatod karon may mamatay gani father di mo ilubong father isa isod simbahan nga man magbalik-balik kuno ang patay na siya. Usahay may patay bawal daw maligo. Muni mga lintunganay ni siya sa sayop nga pagtudlo nga hangtod karon ato ning gisunod. So, tungod ang kakulangan, daghan ng mga missionary churches nagipadangan sa Pilipinas sa mga Amerikano nga ang hinungdan, tudluan lang yun ang mga Pilipino, ang estudyante nga dili makakaton pagrally, dili siya mahigugma sa kanang mahigugma sa iyang nasod, kay ang Ginoo lay bahala. I don't know karon no kay kaniadto mao ni kaniadto Panatang Makabayan naman sa Panatang Makabayan iyang sinumpaan sa iyang nasod. Iniibig ko ang Pilipinas. Sa tapakon imong higugmaon ang Pilipinas nagpasabot nga ang tanan nga naas Pilipinas imong ampingan uy matimanon. Inibig ko Pilipinas. Ito'y lupang aking sinilangan. Ito ang tahanan aking lahi. Ito pa mauni ang nasod imong natawhan imo ni higugmaon nga ang tanang mga butang sa Pilipinas ayaw siraa ug ayaw ipasira kay mao ni ang Pinoy-anan sa imong kakaliwatan, tahanan yung lahi, Pinoy-anan sa imong umaabot kaliwatan sa imong anak, mga apo. So kung siraon ni karon o siling tunganay magutman ang atong mga umabot na henerasyon. So ito'y ating lahi kanyang ikupkup at tutulungan. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Sahay magud karon po, doon ako'y amigo gani nga mingon nga, Noy, ayaw gani ni papasalisyon papa, Noy. Mingon ni amahan, ayaw gid og kanang pasupak-supak sa ako dong kay nag-una man ko doyan. Tubagon po sa siyang anak nga nakadrugas o nakasdoyan tayo pero ako may nagtabyog. So, nagpasabot nga, grabe gid naman ang payo ng mga magulang. Diringgin ko ang payo ng magulang. Susundin ko ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan sa isip, sa diwa. Kada bang ang Panatang Makabayan kung sundon lang gud na sa matag Filipino, labi na sa mga mas batinyo. Wala untay pagkasira sa kabukiran sa Aroroy. Wala untay land grabbing sa Aroroy. Wala untay umaabot ng kalabidad sa Aroroy. Wala untay inustisya, victim injustices sa Aroroy. Unya kung kanapatang kumakain sundo na sa mga tao, sundo na ito na inyo makita nga mawa na unta aning mga korupsyon. So kining masilko bayad mo serbisyo, wa tay lampagang drogas de sa sa Masbate nga unta ni kining mga tao karon na disenting trabaho, na disenting sweldo, na pagkatay pantay mo na siya ang atong gipangandoy nga kanunay gining gipahimangno sa matag usa ka nato ilang usa ka tinuod nga mas batin yung mga Pilipino. So, ingon ani mga isuon ang atong pagtanaw. Okay? Ingon ani ang atong pagtanaw. Kay mabitaw nga ako supak man ko anang dapat ang street vote, no? Digi ko ana pog sugot anang street voting. Gikas mayor ngadto sa SB street, gikan sa gobernador ngadto sa SP street.
mali gina siya. Kinahanglan magud may opposition kay may check and balance. Pero di nagpasab nga dunay division among the nation. Ang gitawag unity in the midst of diversity. Nagpasabot nga tuod natay pagkabangi apan hiniusa gihapon ta. Dili nga pagkabangi nga nakabahin-bahin. So mo na nga ngano may nga may opposition kaya aron may check and balance. Mabito kinang sa Senado doon ay mga lain-lain sa political affiliation diha aron nga kundi tuyo sa mo check ning usa bis kongreso. Kongreso dili lang solido kundi naay political lain-lain sa political affiliation kay muni yan tanahon muni siya ang check and balance. Bisa sa kuning panalawigan, sa kuning bayan, may check and balance. Wala street. Puro street good, solido siya. Kung usa mo nahunaan sa usa, aprobahan sa konseho, apan wa makatabang sa kinabagan. So munay doon ay mga rebelde. So munang nganon doon na may Communist Party of the Philippines to check and balance sa atong gobyerno nga doon na siya kasaypanan sa iyang pagserbisyo. Nganon na may MILF o MNLF. Tungod kay doon ay abuse of may injustice sa side nila based to historical injustice sa Bangsamoro. Sumunod doon na siya rebelde to check and balance, no. Lahi ng ubang pong rebelde po nga destructive kay sa to ang nasod. So doon ay pag alsa aron doon ay pag-check and balance nga may sayop. So, yun ani siya ang kuan. So, kung tanahon siya, kung sa may lintunganin iyana. So, kung doon ay pag-alsa, ang lintunganin iyana, kung positibo ng pagtanaw, so, mingon siya, tama, may sayop kita, no? May sayop ta dapat i-correct nato di para nga na mo upo sa tuwa. So, ma-check doon ay pirmi mabalanse ang sistema sa gobyerno na moabot sa punto nga ang matagos sa anagi sa maayong kay kayo mayong kahimtang. So, kay wala antay oras, ako lang ipaabot sa inyo nga ako tapos kong programa karon sa paabot sa inyo nga ang usa ka probinsya sa Masbate mahimo lamang siya nga mabungahon ug malambuon kung ang hustisya ug ang paghatag o katungod sa yuta sa matag usa ikahatag sa atong probinsya. Kung mao kini may tabo ang kalinaw, ang patay-pantay, may tabo gyud ug mahakabot sa tao na disinting trabaho, doon disinting kinabuhi, ug disinting kahimtang ang matag usa. So dili na mahitabuan ang mga krimen karon nangyari sa Masbate nga walay proseso ang pagkamatay o walay hustisya ang nahitungdan. So gikan sa magpasalamat sa tibuok pamilya sa Media Community Broadcasting Development Boosting Network sa ato ang Executive Director si President Dadong Briones sa ato Executive President sa ato ang estasyon si Cedric ang atong technician uban pang makaubanan namo sa Mass Media Community Development Broadcasting Network. Kami naghangyo sa inyo nga padayon ninyong subaybayan ang among programa, padayon ninyong sundon ang among mga tahok nga kaninyo o mga komentaryo nga makahatag pud katubag og pananaw unsa day ang kamatuoran. Ang lintunganay mamati sa inyong mga suhisyon, ang lintunganay mamati sa inyong mga pulong unsaon ang lintunganay makabot ang usa ka kinabuhi nga abunda madagayaon o malinawon. Kaninyong tanan nga nagpaminaw sa programang lintunganay. Dahil salamat ninyo kini si Reverendo Padre Rene Invento ang inyong tigsibya. Maayong udto kayong tanan.